September 21, madaron ang adlaw natawhan ika 55 na ko. Salamat Ginoo nga ingarong orasa nakamatap ako. Nakabot pa dahil ko ingarong edad ka 55. Ako magdamog magka 55 pa ko. Mula gini ang adlaw ron ako lamang sa dinisbay nagwingaw tulo bahala basta pasalamat ko sa Ginoo nga nagka-55 ko karong adlaw. Malagin naman ko serbisyo trabaho gyapon ko ron atog gyapon ko sa kalendarya, pero kay Merkulis man ron ang mas sa Merkulis way mas og kanang buntag wandra kanang hapon ja naman lang iko'y sobre ay nang nga sa amo nga naami supod nga pang birthday ano naman ikuan sa simbahan unja ihatod sa simbahan taglanhan gamay mamiso misa pasalamat sa akuan ug maaoy bes mananta nantay misa sa amang kapilya galing kay nagkarahoy bes buntag jugod na ka lugar tukos kalendarya kay kang kaaban di pwede gwa ko nga may more banta kung saan di man sa kasabot mo na nga hapon na lamang ko mo atin og mason sa alas 5 maglubi naman na una atos amang kapil amang simbahan mismo sa poblasyon da payuli ni ang sobring na makang happy birthday kaniya sa simbahan kaabalas ni sa pasalamat mas bunahang daghang salamat Ginoo nakatungtong pa ko og 55 wapata kay ibaw makabot pa og ako 56 pag inuuray na sayod sa ang edad ug asa ko taman na Lord daghang salamat katulad ni aging adlaw wa man ko na vlog katong birthday ni Opa Violet malaman ko di greet ka bilit happy birthday diha Opa Violet kita tanaw ko sa imo ang kuan imo ang YouTube kita ko sa imo ang dapat kay gamay ang salo-salo daghang salamat po sa labi na ni Armando Butil salamat doy na sa taote ko diha sa Cortez nila Rosemary no tanas siya ako ako sa Alicia basin sa Sabado pohon kalau sino abot pa tala ng alawa ini ka Sabado mato day kuskuan mana ko sa Cortez Madam Rosemary o ni Angeli salamat nitong tanan ha salamat sa pagsubaybay ninyo sa ahang kuan kung pagliliin nyo sang payag daghang salamat nitong tanan nila diha ni kuan ni nas Siri Ma'am Siri Ulrich nila ni Bing Parol daghang salamat po diha amping kanunay Bing Parol ug sa taote ko diha sa Kambaha ni Madam Lilian Anthony Family Madam mapadjud ta kita sa pag-uli nimo kita naman ko karon sa imong kuan payag ilong lantaw at pakatama kita Madam basig balik na lang pagkansapan di pa tama kita kay umari ka sa bahay wa man ko kanunay
sa ako kaunay ni mo lantaw ko sa imong padag. Kanunay. Banaho, daghang salamat. Daghang salamat yung tanan. Amping mo. Kung katong kay mo na kinsa mo, amping kanunay. Ang Ginoo magaban nato kanunay sa matag oras ug adlaw na kanunay nato ang isugusugos ang kaaban sa kalendaryo nga bako na ko'y handa. Hindi mo nga wala ko'y handa na importante ng handa. Importante nga nakapamesa ko, kapasalamat ko sa Ginoo na nakaabot ko 55. Kay kung handa-handa may pangitaan, hindi na importante handa ko kung nakagrabing lisura. Grabing mahalan ng mga paliton. Dan nila mas amo sa Alicia, grabing gubuta, o pabitaran nga mayor, taghan may mayor, lisod og samot, way nakamonitor sa among lugar. Kay bawa na mo kinsay nga ingalig among lungsod. A few moments later. Ibay sa mga naguo, inamang sa mga Kristiyanos, rayna sa mga anghel, rayna sa patriarka, rayna sa mga propeta, rayna sa mga apostoles, rayna sa mga martir, rayna sa mga kumpisores, rayna sa mga kulay, rayna sa mga santos ng tanan, rayna ang ipanangko sa walay sala nga panulundo, rayna ang idalanan to sa langit, rayna sa mga santos iyang karosaryo, rayna sa kanina, rayna sa pamilya. Kodero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan. Kodero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan. Kodero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan. Iyang kami sa tanginahan sa Diyos. Armahin mo kami takos sa masaan ni Jesucristo. Pag-apo kita, O Diyos, sa kanang putong na nilangang alam ka namo. Umaganggi sa tunay kinabuhi. Pinahagi sa iyong kinabuhi. Kamatayon pagkabanhaw. Ang amoyo kami ay tutugin kita. Mapinahagi sa pagpalalong ini mga misteryo. Sa santos niyang Rosario. Sa mahal na Birhen Maria. Maawa na mo ang nailang. Umadalat na mo ang inasaan. Tungkol sa mga Jesucristo mga Ginoo. Amen. Ang memorare, kinumduman mo mahipayao riyabot na Birhen Maria, na wala pagayunuga, mga usa, mamidamo sa iyong panalikod, nangayo sa iyong panabang, nangaliya sa pagpangamama iyong gibiyaan, dinasigiling pagsalig, nagadako kami kanimo, o walay sa mga ulay among inahan, kanimo minod kami sa iyong atubangan, aniya kami puros kasalanan sa kasubo, pinahan sa Diyos, kaya tamaya ang among mga pag-ampo, hinulungat sa iyong kaluoy, pamatiyaw ihatag ang among ipangayo. Amen. Alang sa katuyuan sa Lord Santo Papa. Amahan mo anak ka sa langit, pagdayon ang iyong ngalan. Mabot ka na mo ang iyong inghanian, matuman ang iyong mga pagbuot, dinis sa yuta, mayon sa langit. Kalanong mo sa matagal daw, ihatag ka lang karman daw, ako sa iyo ang kami sa O kami, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, dito
sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang ginumanakal niyo. Karangalawa at sa ulog ang kapisahan ni San Mateo, usa ka apostol o evangelista, o katuyang pinatog santos ng isa, ang atong tagsatang sa kapakapuyo ang kalinaw sa tibok kalibutan na pinasok sa siya, at sa niyang sa napag-ampo na pinasa kaming suon aplikado sa naglalaki mga katalagman kabi sa bagong dinong na ako dito sa tayo. Maghinulsog nila sa atong mga salam. Kitang tanan nagakumpisa na po sa Diyos na magagakahon sa tanan kaniyong mga isuon nga nagalapas na kuyakot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala, akong sala. Pusa na mamunyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga santos ang kaniyong mga isuon aron inyo akong iyang sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan na kita sa Diyos nga magagagang sa danay o pasaylog sa atong mga sala. Dahil na kita niyang manto sa kinabuhi tayo. Amen. Sa Diyos dito sa langit. Kami sa iyo na Ginoo sa itumay, Diyos sa magagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo.
Itarang mo kita, O Diyos, ang imong dili karasuy nga kaluoy. Gipiling mo ang apostol sa San Mateo, gikan sa pagkapublikano. Itugod ka namo nga among pagsunod kanimo, tinabangan sa iyong panag-ingnan o pangaliya, magmagkanunayod kami sa among pagpangalagad kanimo, kini ang mga gipangayo. Pinahagi sa mga ginawa sa Kristo, imong anak, nga buwig hariban kanimo niya sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos kausa, hangtod sa kahangturan. Alang sa mga Kristiyanos nga nagtrabaho sa mga buhatan sa panalapin o sa mga pribadong patigayon, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, dumda kami. Alang kanila nga nagpalakaw sa mga buwis, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, dumda kami. Alang sa atong mga katikista nga nagsangyaw sa maayong balita ni Kristo, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, dumda kami. Nga imo untang isipon nga kapos o mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdog Teofilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, dumda kami. Nga ang makalag nga mihalina, nga maangko na nila ang himpit nga kahupayan, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, dumda kami. Ug atong yugo ang atong mga ulo ato pangayon sa Ginoo nga atong personal nga panginahanglan. Magagagahom nga Dios uban sa pag-ampo ni San Mateo, dawat ang among gihangyo sa imong katawahan. Ang bagong Israel nga nagpupong pinagi sa grasya sa imong nabanhaw nga anak nga nagpuyo ug naghari. Daghang salamat Ginoo, nakaabot ko ngarong idara 55. Hinatong hatagan pag kuglaing kinabuhi, maabot sang kinabuhi og ang mga anak, labi na sa mga apo. Hatagan og kabas kog kanunay, nga tuas ladyo silang tanan wa may nagkatapok. Salamat Lord.